Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Tuguti nga awitan ko ang akong higala, ug awit sa gugma bahin sa iyang parasan. Ang akong higala may parasan kaniadto didto sa tabunok kaayo nga bungtod. Gibugwal niya kini ug gihawanan sa mga bato, ug gitamnan niya labing maayong paras, ug gitukurag tore nga bantayanan diha sa tiliwala niini. Ug gibutangan pagayud niya kinig pigsanan sa ubas ug nagpaabot siya nga mamunga kinig tamis nga ubas, apan aslom hinuon ang bunga niini. Busa miingon siya, O mulupyo sa Jerusalem ug katawhan sa Huda, hukmi ako ninyo ug ang akong parasan. Unsa pa man di ay ang angay kong buhaton sa akong parasan nga wala pa nako mahimo. Nagpaabot ako nga mamunga kinig tamis, apan aslom hinuon ang bunga niini. Karon sultihan ko kamo kung unsay buhaton ko sa akong parasan. Kuhaon ko ang koral niini ug himuong sibsibanan. Lumpagon ko ang paril niini ug patamak-tamakan sa mga mananap. Pasagdan ko na lang kini, dili na pulungan ang mga sanga ni habukan ang punuan niini, ug manubo niini ang kadyapa ug sampinit. Ug manduan ko ang panganod nga dili na kini paulanan. Ang parasan sa Ginoo nga labing gamhanan mao ang Israel, ug ang katawhan ang Huda mao ang iyang pinanggang tanom. Nangita siya hustisya, apan ang nakaplagan niya mao ang pinatyanay. Nangita siya katarong, apan ang nakaplagan niya hilak sa kaguol. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Filipos. Mga igsoon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tawo, manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sa katapusan, mga igsoon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon, sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan, nadawat, nadungog ug nakita kanako. Ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw, mag-uban kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus maingon ngadto sa mga labawng pari ug sa mga punuan sa lungsod. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini ug gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas ug nagtukod siya bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa tingpamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunala nila ang usa ug ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala, ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya, tana patsyunta siya, ug maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan, ug gipatay. Karon inigabot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop, nangutana si Jesus. Sila mitubag, sa walay duha-duha patsyon niya kadtong mga tawong dautan, ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Ug midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios
Kuhaon gikan kaninyo ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga.